Giawhag sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office ang Commission on Elections sa paghatag og approval aron makaapod-apod na sila og mga hinabang alang sa biktima sa El Nino. Lakip sa election ban ang pag-apod-apod og mga hinabang financial o financial assistance gawasa lang kung motugot nini ang COMELEC. Si Chona Carrion sa report. Nang hinaot ang PDRRMO nga mohatag na og clearance ng COMELEC aron ilan ang matabangan ang nagrabihan sa El Nino sa probinsya sa Sugbo. Niadtong Lunes ang Provincial Board pasar og resolution nga nagdeklarar ubos sa state of calamity sa probinsya. Nunot usab niini mipadala na og suwat si Governor Hilario Davide III sa COMELEC nga naghangyo nga tugutan silang makagamit sa pundo. Ang PDRRMO migahin og 25 milyones pesos alang niini. Apan dili kini magamit kun way clearance gikan sa COMELEC. Siguro grabe naman sa di sila makonsensya no sa part sa COMELEC nga ila pa ning ihikaw karon no. Kay nasugdan na ba gisugdan ba nato ang sa pagkakaron padayon ang pagrasyon og tubig sa mga kalungsuran sa probinsya. Gihangyo usab sa PDRRMO ang mga lungsod nga adunay mga water tankers sa pagpagamit niini sa mga silingan ng mga lungsod. Kun mahimo ang mga fire trucks gamiton usab aron may kargahan og tubig alang sa pagrasyon. mao ni atong i-appeal sa atong assessment tomorrow sa consolidation kung unsay mahimo nato sa province nga makahatag ta or kinsa tong naay mga LGU nga daghan ilang water tanker and then pwede sila makatabang sa uban. Hinuon ang Commission on Elections sa probinsya, naghuwat ra usab sa COMELEC Finance Unit sa kauluhan sa pagtugot. May bawa na to karong kuan siguro kay tuman si Boss Manila basin pagbalik adto. Chona Carrion, Balitang Bisdak.